Sa El Salvador City, padayon ang pagbakuna sa City Health Office sa A4 category. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Mapasalamaton si Tatay Rafaelito Saberon, usa ka mag-uuma sa barangay Kibonbon sa El Salvador City. Human sa pila ka bulan nga pagpaabot, naturukan na siya sa bakuna kontra COVID-19. Ako nga gawin sa mga senior citizen, papakuna mo dyan kay aron mabaskog tatanan. Sa pinakaulahing datos sa El Salvador City Health Office, anaana sa kapin 11,000 doses ang naturok nga bakuna kontra COVID-19 sa syudad. Gisugda na sab sa pagbakuna sa City Health Office ang mga anaa sa category A4.1 hangtod A4.5. Kini sila mao ang mga nagtrabaho sa transport and logistics, mga gabaligya sa palengke, grocery stores o delivery services. Trabahante sa manufacturing plants sa medical and pharmaceutical products, frontline workers sa food retail o empleyado sa pribado o pampubliko nga naga-engage sa financial services. Kinahanglan nila dadon is of course ilahang ID, company ID, office ID, valid ID as proof. Si Teacher Christine, excited nga nagpabakuna kaysa ilang pamilya, siya na lang ang wala pa nabakunahan. So kung naay kami nga para bakuna para sa mga bata, so ako gyapon silang pabakunahan para safety sila. Dili ra jud enough ang pag social distancing, face mask, facial ug hand washing. Ang immunity magagikan jud sulod sa ato ang cells, sulod sa atong lawas. Ako, si James Paulo Yap para sa One Mindanao.